Bay, abi na ko og sakit kaayo ni magpatato. Wa man di sakit ni magpatato di ay. Sus. Siya nga. Nga nung abot pa mo ko ani pangiduruna sa una unta to nga gamay pa ko. Nagpatato nung ta ko lang ilhan na ning barangay nga ako may pinakaastig. Karon wahi nang tanan pero okay ra. Importante nga nagpatato gi ko. Bida. Astiga tan-aw sa kong tato. Ako mo'y hawd aning among barangay kay ako pinakadaghang tato. Ayaw lagi! Ayaw kuya! Ay, singliyok! Ayaw lagi! Langkat! Kuya! Ayaw lagi kuya! Langkat! Hoy! Hoy! Animas mo? Usa man eh? Usa man eh? Diri! Wala. Usa man eh? Sinabutan ninyo nga kanang mo ninyong buhaton! Wala kuya! Girate ko niya kuya! Ha? Nagkari-tato! Usa yung tato niyo, boss? Ha? Imo maligining naong imong gitatos diyan. Ay ko na ginip mo na akong babae. Ha? Kasi kagwapaan eh. Ginip. You're my hero! Salamat. Di ka na. Dito ni mo yan. Nahadlok to nimo kay daghan kay kag tato. Yes! Dagko pa jud. Muna importante. Katulad mo yan. Dili to kuyab nang rape na to. Narito ni mo. So, salamat. Ako mo hero ni mo. Salamat kayo. Sulbat ang problema. Maumang gani lang. Buig na nako nimo. Ako yaw diri. Kuya! Kuya, ano naman ka? Oo, sa man di ay. Dili ka sulbar, oy. Ako mo yaw diri. Ako asig diri. Buhaton ako. Ang buhaton itong tuhanan. Pisot mo tuwa mo tutoy. Ako tinuli man ko. Sa to pa mang rape pod ka na ko? Oo, sa man di ay. Ayaw kuya! Ayaw ka! Ayaw kuya! Ayaw ka! Kuya, ayaw kuya! Manawin ka kuya! Hoy! Sala! Yung dalan mo? Bye. Ikaw bay? Ha? Di unsa na nimo, ha? Hoy! Isa! Nahalo ka ani kagamay ng tato ka sa mo dako. Ayaw! Hoy! Ano, hadlok to sila nako? Daghan kay to siya tato. Pungsukok. Mayasa! Ay, kuya ay. Kanang. Manong nahadlok man ka ato kadakon magtato. Abi na kog isog ka kagamay atong tato nahadlok pa ka ato. Wa akong mahadlok sa iyang tato. Ang akong gikadlokan, ang iyang naong. Say now! Ay, bay. Ay, sabay. Ayaw lang, bay. Imo na lang ni bay. Cepat. Jemput! Ikon sa to nimo.